Yaya, malakaw sa kuha, ibilin ako sa inyo ang bata. Mm. Amo na bahala na diri kay mo-attend sa kong gaya sa kong ang friend nga namatay. Kiat kinamatay uban ay basig maparihan ni aking tuig ba nga ako anong gikuyo. Sige nagdula-dula dito ah. Naadto sa tubangan, abi niya balay-balay ang lungon, ni sulod man hinuon. Isulod na lang po hinuon ko kay mutsabaw man kung imong kwaon. Sige kilak. Oh, ati man na betaw na ninyo diri ah. Paim na gatas, katong pinakamahalo na gatas. Katong ang isa ka kutsara, itag 5,000. Pamerienda po na ninyo. Ang pinakamahalon po na merienda. Baka na ag mga mahalo na mga pagkaon. Kamukod bahala basta mga mahalo na pagkaon. Sili, baka nagsili. 1,000 naman ang kilo sa sili ron. Ay alam, murag karon tumaning ilang abon ba. Nakakuha ba ko panty dito nya kay isa pa man to nasuot gikawat na sa halayan. Pare atong natanawan sa TV ba. Gikawat sa halayan. Nato nahitabo oy. Ina na lang siguro nga sa kawatan na lang daw mo paningil. Ana lang ingon. Alang MSE po di ay murag karon butong adlawan dungan-dungan man ni sila nga natay lakaw. Katong kuha na ko laging simana pud sa ilang nga sapatos. Ay, chinelas na lang siguro ibayad sa ilahan no. Cambio. Marikina Show Exchange. Shoes ang ilang gipautang sa kuha. Chinelas itong i-cambio eh. Ano naman siguro na. Basta ka mo bahala diri ha. Ay hala ka na itong silingan gatag ba nag Sud Andrea kada adlaw. At nila niyo sa gate. Nigdawat ni mo ina nga mas dagan pa migsudan sa inyo ha. Pero syempre dawata iki basig malaan pud tag lain tag batasan. Sige na malakaw na siguro ko oy. Perfect naman yung buhok bisan di sudlayan. Pa. Sige kag mugot. Nasuko ka? Ang saka oy. Palakaw na ko. Unsa? Gi-approve na ni madam ang ako ang day off. Oo. Naunsa ka. Kabalo man ko ako ang na-assign sa bata. Tigbantay og bata diri ah. Pero ako alang gitugon diri sa inyo nga bata ng mga sa inyong buhaton kay ako ba ilang right fit diri ah. Kay ilang right hand diri ni layas baya. Suko-suko man ka. Sayang kay kape dito og tinapay ilang gianda magtong it's babe mi. Lakaw sa ko.